2, 3, go! Gikapoy ko sa akong balay, ug gilaay ko, ug niadto ko sa silingan namo nga resort, ug ning adto ko ug nagbaklay-baklay kay atbang rana sa among balay, ug niingon ko sa ilang crew, pasakya ko diha og libre kay boring ko sa amo. Og niingon man pud ang ilang crew, sige libre ka karon ra pud ha, ayaw panganad. Ug wala ko nagduha-duha, ni adto ko dayon og nisakay na ko didto. Pero gi-chat na nako daan kay basin ang ilang amo mo reklamo, bayot ra bato, basin makalaparo ko og amo nila. Ug mao to, gisuotan ko og hairnet, ug niingon ko dili ko magluto, ug gisuotan pud ko og helmet, ug niingon pud ko dili ko mag-drive. Ug niingon siya kinahanglan na ang hairnet kay basig baho ka og ulo ug kutoon ka, ug kinahanglan pud ka mag-helmet kay basig mabagok na imong ulo sa semento ug di nakakauli sa inyuhang balay kay malimot ka. Ug mao to nga niadto ko dayon didto sa babaw ng hagdan-hagdan kay ako nang sugdan ug lupad-lupad, ug giingnan ko sa crew, ayaw pagdali sa imong kamatayon kay maguna pa kog pakamatay, magbitay, mulupad di ay. Yawa ning istoryahan ni kanusa pa ko mahuman ani nga 14 minutes na unya gihiya nako. Pero giganahan man ko ani ay nilupad, walay pananghid ang usa. Mayrag mahulog ka, ayaw pod, migo ko to. Og nagduha-duha nako diri kay basig ituklod ko sa iyang kauban nga wa pa nasuot ang harness. Og nakita ra ba ko ni sa Facebook nga gituklod og diretso sa kuro nga wala pay harness, og na RIP siya og diretso. Gusto ra ba nako nga wala akong stress kay tungod daghan kaay kog kwarta, na depress ko sa akong kwarta nga walay kagastuhan. Maong niari ko diri og nagpalibre, unya base unya og magiging istorya na lang ko nga sikat baya unta to, sayang namatay og sayo. Sikat na ra ba to, sayang kabata pa niya, kagwapa baya niya. Mga plastik ra ba kaayo ang mga inatay o kitay mamatay. Magpuspos na sila dayon nga kabuutan atong bayhana, nganong namatay, nganong ikaw pa, kabuutan atong bayhana, nganong siya pa'y gikuha sa Ginoo nga naay daghan nga mga salbahis. Magpuspos dayon ang mga inatay nga
Grabe daghana tog natabangan bayhana. Grabe tong sikata bayhana. Unya sa dihang buhi pa ko ang mga inatay, dili mo comment sa akong post. Kay mahadlok sila magtrending ko og magvideos. Videos na ko diri og daghan og views og daghan og kita. Magsakit ang ilang mata, giti og ilang ulo nga ang ilang kita malabuan kanako. Maong sila nagpabilin nga nagkalagot og nangunot ang ilang simod ug ang ilang lubot. Samantalang ako, kada adlaw na lang ko nagchill-chill. Ug karon na stress ko sa akong kwarta kay wa nako kahibaw asa nako gastuon. Maong naglaag-laag ko diri og giihap nako ni ilang hagdan. Daghan pa sa kuto sa akong ulo kay ang kuto sa akong ulo 1097 400 ka buok, pero diri ilang hagdan 300 million man di ay ning inatay ni. Og nahangak-hangak og tinangas kay pisting inatay. Kadaghan man di ay aning ilang hagdan, abi man nako og duol-duol ra kay sa baol raman ni namo og magbaklay raman ko dire og mangahoy. Pero ngano karon nga pirti mang layo atan awon nga nagsakay-sakay ko. Og kita mo ato ga inang baol nga naa sa lalom sa akong tiilan. Baol to namo nga bag-ong gisanggian. Ug wa ko nitabang og sanggi kay hilason ko og daghan kog kwarta ug sayang madaot akong beauty ug ma-high blood niya ko didto sa kainit ug mamatay na pud kog usab ug daghan na pong magpost nga sayang kang bayhana ka, kabata pa nimo namatay kag sayo. Sayang kang bayhana ka, but-an unta kaayo ka. Bisan sa imong kasalbahis kamaldita, kung ikaw mamatay, daygon ka nila nga mura kag santo sa kabut-an. Mga plastik ang mga inatay yawa nimong kaila ug kaliwat. Kung ako man gani mamatay ug tinuod, mga yawa mo ayaw mo pagpuspus ug dayig-dayig nga amiga ko ninyo kay plastik mo. Pati gani akong pamilya plastik kaayo. Dili mo hugas sa plato si Angie, magsigirag kaon og pangapi. Og ang usan nakong igsuon nga si Anan magsigirag panghagad og inom nga gin. Mga plastik kaayo ang mga inatay kay ug mahubog ko di na managad. Og samot na ang among kamanghuran nga inatay nga sobra pa ka plastik nga hangtod karon wa japon nagtingog nako kay akong gikasab-an. Og samot na ang akong inahan nga wa nagpuyo diri sa ilang balay kay di siya ganahan og saminto nga balay kay gusto niya kawayan ra. Og maoto nga bugo kaayo nag-abang og bati kaayong balay didto sa San Carlos nga buslot-buslot kay maoy iyang ganahan. Kay ako dili ko plastik nga pagkatawo sa kuko nga bangag-bangagon. Maong ayaw mo pagpuspos og but-an mga yawa mo, murasan mo mga hilas-hilason kayo mong mga dagko mo. Kamong tanan plastik kaayo, kita mo ana dira, ako na tanang yuta. Og duhan na lang mi dire aning kro sa ibabaw.
ug nahadlok na jud ko diri nga time kay basig iya kong ituklod ug magiging kwento na naman ako dito sa isang teleserye ng zipline na nakakamatay. At dito ko nakita na inablihan na niya yung purtahan sa mga yawa. May purtahan pala dito sa yung purtahan sa demonyo at saka sa Ginoo. Tapos yung inabrihan niya na purtahan is yung pang demonyo, kaya ayun takot na ako baka ituklod na niya ako. Tapos yung harness ko hindi pa nakalagay sa ibabaw. At ayun na nakagunit na ako kasi tinangtang na niya ang lock. Oh my God, mamatay na jud ko diriran. Perti mandi ay ning lawma. Ug mauna ang among baol nga gisanggian nga kita ra kaayo. Og mauto nga baol nga duol kaayo kung baklayon, pero nganong perti maning pakalayo nga akong gisakay-sakay aning inatay nga zipline nga perti maning kulbaa di ay kay pagkalalom ug dili na makita ang mga tawo nga nananggi sa baol tungod sa gagmay kataas di ay. Ug sa kadugay nakong istorya wala ra ko kabalo. Akong 14 minutes nga video hapit nako nahuman ug giguyod ko dire sa usa ka hardinero kay ning balik ko sa agi basin daw magiging kwento ako. Ug gitabangan ko nilag panaog ug karon ning ari ko dire sa ilang resort galaag-laag ko ug nangayo kog tubig sa kauhaw. Ako manoon ang gipangayuan og ipalit daw og beer nga bugnaw. Og but-an man jud ko tinuod ni hatag ko og ipalit nila og beer nga bugnaw. Ug wa ko kainom og tubig nga libre ni gawas ko kay basin wala ko'y kwarta mo uli sa amoa. Og naglisngag akong ilong diha kay perting ko tasa og tangas sa babaw sa ilang resort. Og nagyaw-yaw pa ko diha kay nangayo sila og beer kay daghan daw ko og kwarta. Ug sa tinuod pod di man basta ang milyon ang kita sa vlog. Maong di ko mo dalo ninyo. Maong suportahi ko ninyo. Dili sige rag pangayo. Ug maura to nalaparuhan ko. Og dire na lang. Bye-bye.